Saludo na mo kami mamulabog sa iyong kabuntagon. Ang pamati, John Lloyd Cruz, ang baboy nga na Dimple, Bernie Bitok-Bitok. Mura to. And good morning, good morning, good morning! Kasama niyo rin inyong kamega nga chubby, sexy, beautiful, tambok sa picture, tambok sa video, pero sexy o gwapa sa personal. Wala lain Maria Filingero. Rumba. Oh yeah! Yeah! Rumba. Kauman nga mo ng kuya nga bang ason. Siyempre, magpaswabe sa magkamuntagon. Wanilain pa, my name is Rico Suabe. At dahil Martes po ngayon mga kaibigan, kasama natin ang ating celebrity taxi driver Lito Inglesero. Lumay ako ba? Well, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, both of us and both of you. I will see good morning, everyone. Nag-ano lang ako dito pa Epal. Wala gid akong birthday, doon na lang gid ka na. July day ka po ha? July, doon lang gid kayo. Ano siya ang birthday no? July 4. Kata ka ron? 2. July 2. Ato, green na sa madagko, kusda kong cross, madagkot. Ay, sa galit ba? July 4 na yan. Ang mga uban, mga hintungdan sa mga birthday kay magilom-ilom. Ah. Pero ikaw kay magilom-ilom na ka Hindi, na. ang purpose sana ba, basig na ihaton. Ban. Wala sila kabaluan alit. Kita raman anak diri. Kita raman duwa nga kapadudong. Ako. Wala na August sila 1. kabalo day, ana day. Sila kabaluan na sa nang style. My Ngayon mo na ay. Ibalik na ako kung birthday, be. Wala day na dito sa Pikas day. Inuod. Muna style mo ni Lito. Lito birthday. Ako, August 1 pa man ko. So napay sa ka, napay 30 days. Napay pila ka adlaw na pagpadulong. Bulan nga. Kami sulit. Actually, dili man gid may gadiman og may mohatag og litson no. Mo galing. May mag-abade itong apelido nga dito kailangan ng donation. Hoy! Magkama kayo. Sobra mo ha. Di ka. Abade ka. Di ang aba mo'y mohatag. Mo galing. Yan, tama. Kita sa raman ta, isparsya raman ta. Mo galing. So ang padudong og diha. Ha? Siyaro sa mga barangay captain ay mong ginagreet matag Domingo ay isa. July 4. July 4. Unsa ta karon? Napay 2 dis. Napay 2 days. Napay Dix Carwas, wa? Oh, napa. Oh, sino ko may gala. Charo ba? Island ng manok. Allergy. Dali. May kayong manok kaya pangalang pinaupo ba? Oo. Galatab-latab ng sabaw si Makulami akisigop eh. Si naulahi mangumba si kung hinuktok niya. Nagsugod na sila kaon ay pagabot sa may salamat. Pero gipalitan naman ako kag dilatadaan. Pangikaso. May punta ka na natin. Today is Tuesday. Sa tanan mga estudyante, sa tanan mga ginikanan nga nakatod na sila mga estudyante. Good morning. And yesterday, akong anak si Rusty John sa Corpus, nag-introduce siya ang iyang gignan nga my father's working in ABS-CBN and he's working in as a host in Pamaw Special. So tanan nakurat. Yun din sila, oh my God, papa ni mo si Rod Bolivar? Oh! Sa muga. Grabe yung katawa. I don't know kung good news ba na or bad news kay Rod. It's God. either di sila makatoo nga si Bernie Anak ni Bitok-Bitok Masilas. adunay anak nga Inglesero kayo nga galisod og Bisaya. Kasi siyempre Bernie Bitok-Bitok may mo ba ni nga DJ nga naila nga sama na nga DJ nga di man kabalo mag-DJ ba may mag-in-English dapat yun. Sa unang panahon. Oh, sa unang panahon. Tapos, bitok-bitok pa yung pangalan. Bisaya yun. Takaron, adunay anak sa Corpus karon. Taga-probinsya gid kay nga pangalan. Taga-probinsya. Tapos, akong anak karon grade 7 sa Corpus Christi.
takatong sa orientation, akatong first day nga gipangutana kasi di kabalo mo Bisaya, ni nagpatasyo na kong anak kong kamot, kasi di man kabalo mo Binisaya. Gipangutana pa kong anak kong, what country are you? From what country are you? Seryoso kayong maestro, no? Na sa akong anak, nagbinuang mo na si teacher. So more than to nga, nagsistorya na sa kasi ilang papa. Tamo din to nga nakurat sila nga ilang papa di ay, ang ilang papa kay si Rod Bolivar. Ay, dili sila makatuo nga di wala gyud sila una-una nga si Bernie bitok-bitok makaanak ko ingana. Or mura nagpapa si Rod Bolivar. Happy tara ba na mag-birthday si Rod, Bad for you, Rod. Rod, I'm so sorry, Rod. Sorry. Oh my God. Bungkag ko katawa gapon. Uy, salamat ka, Rusty. Gi-accept ko niya. karon pa. Asa ko sa premise. Oh, di choosy daw Di ba, siya. choose? Pili biya na iyang mga gin-accept the friends. Sa muga. Anyway, mga Emilia, second day today. Sa atong mga politiko, kumusta ang pirmirong duty kagahapon? Bibo kay karon no? Ano yan lang? Nilingkuray na. Sa Taguluan, bibo kayo. Turnover. Mga guba ng mga kwan. Ay, nako. Karon pwede pa ka karon, Brad. Pwede pa ka musulod sa City Hall ron. Dali pa kayo sila mga sabot ron. Dali pa. Mga pila ka bulan from now, balik na sa tanang nagpa-schedule ba ka? Istoryasan akong you know, Kinsa ka na. di na ta magpakako. Most of the time, alam ginapan. Most of the time, cycle gina siya. Kay sometimes, brother, sa in fairness po, dili po tanan, di naman po tanan lugar nga pwede mo sulutan. Nga, sa kinsa na lang. Unscheduled. Kabalo pa ka sa mga tao, siyempre, Unannounced. nakaibuhaton, di man po tanan nga, ano lang ka, pag sulod nimo sa istorya ninyo. Everyday. Pero sa ato diri god. Ngauna-una nila perting kwartahan na kita na uban magbitbit diri bata nga na hydrocephalus, magbitbit og picture nga nasa ICU, tabangan ta na. Ang willingness to help is there. Pero ang sad nga kamatuoran may gala, trabahante ra gyapon mi. Kana may tinuod. Nakalon ra gyapon mi. Ang uban dia, ang itunol dia kanang sobra ra sa kuan, kanang co-op. Kuan naman na mga kasagaran diri kay ATM na priso na. Iabot rin na dia ang sobra din siya, narang sobra si mong sweldo. Di ba, boy? Pero nag-iisa ka. Saan na eh? Wakatilaw, di ka-experience. Wala di ka experience na. Wakatilaw ko utang mo. Unsa nang utang? What's that? Like, oh my God. Ang syempre sa imo, di ba? Modol sa imo. Kaya nagduda sila nga, taga-IBC-BN ka. Abi lang kortahan. Ay, na modol sa imo, mangayo, ana. Tapos, siyempre, wa kay mabuhat. Tapos, labing mo gawas mo sa Facebook nga scene ka. Awayon din ka, eh. Kaya, wa kay pulos, oy. Mo na utang. Oh, wa kay pulos, oy. Sige ra kag scene. Kadumdum ka to color ni Joe ba? Ah. Kaya lito English ro stricto gi kana magtabo mis dalan di gyud bim og suga. Awang gingnan actually di man ko nato tanan ma-replyan kay na may panahon nga nagbantay tas pikas dalan ana ba. Dilay man mo gingon lit. Ha? Ingon mga nga, ay, basin ka tong kolorum ka. So, Ay na lang. so muna akong pasabot, samot na akong naka sa politiko. Tama na. Di ba? Wala, may nagmayor ka. Hindi na ka to naluktok. Panawa si katong anak ni Big Soto nga nag-upo Ay, tama. sa bagong mayor kagahapon. Oh. Pagkahuman sa flag ceremony, perting taasa sa linya kay gusto mo istorya kang mayor. Ay ginabang. Bisag unsa na ba rin pangayoon, kabalo biya ka. Again, ang kagawad, unsay function sa kagawad? Unsay function you know the real function of a councilor lito? Ang buhaton's councilor In English. In English. for the work of councilor in the city, you make rules. Rules. Rules are Law. law. There's a law. Sa pila term sa There's a lot of people you go in your house Ordinances. to make a Again, the main function of the council
the law of the city. Yeah. Work of the being a counselor. Say second work. There's a lot of competition. Tinuon mo na. You're right. That's right. Sa pa, ikatulo, tig-sponsor sa basketball uniform. Si If you have money to go to another place, there's people you go. You're traveling in Bukidnon, no more money, go to the counselor. Wag, namatyan ko. Wa ko'y plite pa. walay lungon, no coffee, no coffee. No coffee and my no coffin. Mo na ang English sa kuan kanang lungon. Lungon. Coffin. No coffin my relatives did. Then You go to the congressman. Councilor. Congressman. The congressman, there's a package. There's a coffin. There's a tent. There's a truck. Dispenser. There's a dispenser and your copy. Cheers. kompleto. Cheers. The church. There's a lot of church. For the city. Og tungod kay politics na tong istoryahan, gikan sa 130 viewers, nagkahinay na mo ng 90. Nagamay. Si Mayor, kipalong ni Mayor. Pero ang Mayor, sa tagong buuta yun ang Mayor. Tagong bugot Wow, dolang birthday na ugaw. Mayor, tanan mga mayor na, good morning. Kung wa magay na minos mayor, kato na lang mga tao-tao ni mayor. Ordinance dai, kun dili law, ordinances. Yun. Para sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Sa tiyo na nilang may gala, sa mga namino sa mga mo na sa actually, ang trabaho sa usa ka konsehal, magboto og ordinansa, di gina nila trabaho may gala. Ang muhatag og lungon, muhatag og kanang mga basketball kuan. Uniforms. Pero tungod lagi kay ang dito naman din ta mo base sa tong botar lang kay dool man Kung dili na ka mo hatag sa iyang solicit kay dautan na ka. Dautan na din ka nga tao. Ya, butar na ba minimo sunod lang. Ana gyud. Di ginagig ka kautro. Mo na problema na to. O karon. Tungod kay ang ana naman ang kalakaran. So buhaton na lang, wa tay mabuhat. Kung gusto ka mo daog. Di manghatag na lang ka og mga ingana. Mapugos ka gatag jersey. Daw be, pila may nagasto. Dito na dayon. Mga tanan din mo kung asa mo padulong. Asam na sila mga kwarta. Abangan. Sos. Moro na inyo no naon may gala. Saan tamang yun? Pila ra ba kung sildos kung siyon taon? Pila na ba sweldo, Brad? Gamay ram lo sweldo sa Cinta konsehal. siguro. Cinta 100. Kontato si Boss Roger Abaday. Pila ba yung monthly ni Boss? Pila yung monthly? Before, mo? katong, I don't know the updated one, pero mudagan siya mga 70. 80 naman tulas kato paglingkod nako. Kale. Something like that. Sa declared. Declared. Mawala na diya may gala. Or di lali, magtrabaho. Ya, lingkod-lingkod ba ka dito? Kung kwan yun, kung participate yun ka. Sige, istorya ninyo. Grabe. Grabe ni pinsa Maria may ka. Grabe ang mga balaod karong mga buhatono pandayonon, Brad. Ay, tama. Oh, grabe. Isa na diri ang 14th month pay Kana kasi sa private daw ni Tito Soto, pero daghang kayo ni kabalo ka, Brad. Usay man god. Nasa uban taraw mga ordinances or mga balaod na para pahumot ba. Kulpa gina siya. Pero usahay di na pud gina puro ra pud nga na may galak, imo man gyapon na i-balance. Sa tiyo na ilang, imagine nimo sa usa ka kumpanya. Gast expenses ba nas company. Correct. Pwede man ning anak kay 14 month pay, 15 month pay, 16 month pay, pero mo lagi magbawas lang tag trabante, isa na lang kabuo. Again, always remember sa negosyo na gina expenses. Ta para mabawi ang expenses, mo nang dapat dakong income. Tama. Kanang 13 month pay, sige fine, gi mo na siyang. Kanang mo 14 month pay, another na pud nang expenses sa kuan. Ni 100% yan na, di ba? Dili sa mura anti-purta mga igala no. Lami gid paminawon, uy. Nga natay 14 month pay.
Di kinami mo ba pagana? Lamig yung kayo, pero kung ikaw po do ang uban, wamo ko naka-feel na sila negosyo. Kamo, pag testing galing mong negosyo, bisa ka nang ginagmay nga negosyo, good? Halos ka, ang ila lang, ang ginagmay lang, ila dinagko, masana. Correct. Million lagi ang kita, pero ang expenses po, million. So, imagine ni mo magkumpanya, magdugan na siya kag 14 month pay, mo na pila ka trabahante na. Sus, lisura po kapason may expenses na po. Di malugi na. Bankruptcy, di mawala, magsara, tabla tanan. Muna yung mga sad reality may gala. Pero sa akin mga medyo gwapo pa, Bernie Bitok-Bitok. Nagpasaka nga maghatag og 14 o 15 month pay sa katawhan. Dalami, humot kayo ko, Brad. Grabe, Bernie Bitok-Bitok, bay lang. Grabe, bay. Konsehal, Bernie Bitok-Bitok. Gwapo kay plano, para sa katawan gyud. Nagpasa sa konseyo nga himunog 1,500 per day. Ang mga oroid. Sarap! Per day. Per day. Grabe. Kani nga Balag, wala pag-aprobahan, gipanukala pa lang, humot na kay grabe ni si Bernie. Pro good kay ni si Bernie Megala. Bernie Bitok-Bitok, gipasara ang dalan sa Kogon Market para dito na tanan mamaligya. grabe plataporma. Wasay labot na matraffic kay iyang ginahuna. Ang mga... wala pa gi-aprobahan, nagpanukala pa lang. Pero humot na kay kuya. Ang lakaw-lakaw kas kugunway mo labay kamatis. Wala. Mo na si Bernie, may dali maduulan. Pur. Sa ato pa, bahalag, di na niya suportahan na, di na niya iduso o gayo. Oo. Ang importante. Bahala na, importante kay muna kung panghuna-huna. Muna din ko nga, saan taman, wag yung suportahan kay mga bala, man na sila na. Ako na lagi suportahan, pero kung ako lang, mungkin akong gusto. Alam na gini, ako gini pag-aralan, para mo daog yun ko. Kay puro sa mga try ka bang ipaagi. Grabe na din ni Bay, hunahuna gid ang kabus gid gipanguna. Pwede ko Bernie na panukala nga tanan estudyante ipa-eskwela sa Corpus nga libre. Corpus Christi daw. Na pwede kay bahala mo dahil dili pwede basta ako gipanukala ko na. Sa tamang gid may gala, gipugnan man gid ako. Ang akong gusto nga libre man gid maka-eskwela sa mga private school. Apan gipugnan mo gid ako sa akong mga kalaban. Wala silang misuporta. Wa sila mo suporta kay sila dili para kanako nga nagunahuna para sa mga kabos. Mga timawa. O di ba? Balag wala na pasaka ang sa ang akong ordinansa. Basta kay nakapasa. O humot kay ko. Grabe, humot kay ko. Ang tanang habal-habal butangag terminal sa syudad. Kana. Tanan kolor. Siyempre, masuko ng uban, hindi na pwede. Burn ko na, mending ko nga, pasaylo ako, gibuhat na ko ang tanan, apan sila diya, mga plano. Gibabagan man kita. Kay unsaon tamang yun nga, kana sila diya, di man sila magunaw na sa Nagbalon og truso gibabag di magian. O di balag, wala na ako napasaka, Brad. Balag, wala na ako napapost ng ordinansa. Basta kay. Basta kay nadungog na ako nang gipost. Pwede na. Wala ka din na manghatag. Hey, pwede na. Naman na nanghatag, wala man. Ala. Nanawag si Tito. Ay, Mayor. Wala, pila rin joke, Mayor. Nanawag na namino din sila. Wala, hindi. Kuhan na, Mayor, kayo ka ng... Joke. Char-char. Going airport na sila. Okay, nag-i-end na niya. Nag-text lang. Mangka. Plano. Iplano ko na may gala ko ako manggaling makakuan. Amo na plataporma ni Captain o konsehal barangay captain Kagawad Eugene Sparsky. Gawan sa dakbayan. Kanang wala, kanal diya nga wa pa nadarbaw-tarbawon ko na. Kanang dalan nga way tulay buhatan nagtulay ni Kagawad Sparsky. Simulan na po natin ang alamat in alphabetic letter for today. Daog maginigan.